Dakong garbo sa hepe sa Department of Public Services kun DPS nga si John Paul Helasque nga usa ang iyang buhatan sa nakadawat og labing daghang Mayor's Award atol mismo sa Labor Day kun adlaw sa mga mamumuo ni adtong adlawng Lunes didto sa SM Sky Hall ning syudad. Ang panelist nga gilangkuban sa PMAP kun People Management Association of the Philippines ug Human Resource Development Office kun HRDO mao'y mipili sa 121 ka mga awardees. Lakip na niini ang laing 12 ka mga rank and file employees nga sagad nagikan sa DPS kinsa nakadawat og talagsaon nga pasidungog nga mao ang Exemplary Award. Si Napoleon Tagalog di matukib ang kalipay sa nadawat niyang pasidungog sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. Wa niya damha nga ang usa ka simpleng empleyado sa Mania pasidunggan di ay sa gobyerno. Dako kay ning dungog og pasalamat namo sa akong kaubanan ug labi na sa mayor nga gihatagan mi og pasidungog usa ko sa nakadawat aning Kakugi Award ug labi na sa akong mga kaubanan sa Inductor 1 ug 2 ug 3. ug dako kayong pasalamat nga isip ubos sa trabahante sa city government gitagaan gyud mi og pagdungog og gibugaton sa pahinungod ug pasalamat sa city government labi na kay Mayor Mike Rama ug sa iyang mga kaubanan nga mga konsehalis. My philosophy in work, ako gyud na silang gilakbit or akong gi-share sa akong mga staff nga dili ta magpaila through words, ipaila na to ato ang departamento atong kaugalingon pinagi sa atong buhat. A little progress each day ra gyud. Kung karon na ati gibuhat karon, kung natay chance nga kuan maningkamot nga mas mapaayo pa atong sa atong gibuhat ron mas maayo. Mao na kay gisweldoan bitaw sa mga tao and then paghuman ato na sa isukli sa mga tao. Atod ni Helasque way hunong ang iyang suporta ngadto sa iyang mga sakop ug kanunay niya kining gidasig aron padayon silang magkugi sa pagpanrabaho. Personnel nga were given exemplary awards nga taga-as na kayo og serbisyo sa gobyerno na ni tag 20 years na nasa tay mga kuan mga bago lang na hired nga mga empleyado. So I think when they were having this kanang evaluation, wala gid nila gi-consider ang length of service kundi ang dedication nila sa ilahang pagtrabaho ba. Sa maong okasyon nga pasidungog sa Kakugi, mukabat sa 259 ka mga empleyado gikan sa naglain-laing opisina sa City Hall ang nominado kinsa pulos nakadawat og Certificate of Nomination. Sa maong gidaghanon, 121 ra ang swerteng nakadawat sa award kinsa makadawat sab og tag 5,000 pesos nga cash incentive. Matod sa nangulo sa HRDO nga si Remedios Vistil Mondego, dugay na niya kining damgo nga unta mapasidunggan ang mga ubos ug ranggo sa gobyerno. The Office of the Mayor, together with the Praise Committee, did launch its first ever pasidungog sa Kakugi alang sa atong mga empleyado nga ngayan pasidunggan because of their dedication, passion, and integrity as public servants. Tinguha ni Mayor Mike Rama nga hatagan og gahom ang mga ubos ug posisyon sa pangagamhanan. Busa na siya'y panawagan sa mga heads of office ug mga department heads. The test of leadership is when you would be able already to sit down just like Joel, ang iyang anak na abogada. Just like me, akong anak na abogado. Ang naasoy nga pasidungog sa Kakugi mao ang labing una sa kasaysayan sa Cebu City Government. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.